Girekomendar na karon sa Cebu City Police Office ang pagpasaka og kaso sa tag-iya sa usa ka dog shelter sa may barangay Adlaon ning Dakbayan sa Sugbo nga si Lorna Maano Oberes. Kinihuman masuta sa kapulisan nga aduna gyud siya tulubagon sa pagpadagan sa mong shelter nga walay pagtugot gikan sa hingtungdang ahensya. Matod sa City Director sa Cebu City Police Office CPO nga si Police Colonel Ireneo Dalugdog nga niadtong Mayo 25 nagkasabot ang Police Station 8 ug ang Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DBMF nga mapasaka na og kaso batok kang Oberes. Sa pagkaron gihuwat na lang ang paghanay sa mga dokumento alang sa mong kaso arong hingpit na kining mapasaka batok kang Oberes. Kahinumduman nga maabot sa kapin usa gatos ka mga ero ang narescue sa dog shelter nga giparingiya ni Oberes niadtong miaging buwan. Din kadaghanan niini ang wala na sa maayong kondisyon sa ilang panglawas gumikan sa kakuwang sa pagkaon. Giingong gibiyaan ni Oberes ang mga ero sa iyang shelter sa wala matinong hinungdan. Butang nga dako gayud nga kalapasan ubos sa Animal Welfare Act sumala ni Dalugdog. Niadtong Mayo 23 ang Police Station 8 sa CCPO ug DBMF mipahigayon gilayon og pakisusi kalabot sa maong insidente. Yes, nakita gid na sad-an ang caretaker no kay pareha ato okay lang man ang magbuhi tag mga pets or hayop na kanang na magi mga dog lover, di ba? Pet lover, pero kung dili na pud nimo makaya og pakaon unya mabiyaan na lang nimo kay naa kay mga laing lakaw, that is another story na kay siyempre ang katong mga hayop nga imong gikulong, imong gialagaan na kuan man to sila, panggutmon man ito. So mo tay hinungdan nga siya liable gyud sa iyang gibuhat. Nang hinaot si Dalugdog nga ang pag-file og kaso batok ni Oberes magsilbi untang warning sa uban nga kung galing mobuhi og mga ero o mga hayupan isip pet, responsibilidad gayud nila ang pag-atiman niini. Sa pagkaron wala hinon gidetain sa kapulisan sa Oberes. Sangnit wala pa man kini pasakay og kaso og malutse og warrant of arrest. Ang mga ero usab nga na-rescue kasamtang gipaubos sa adaptation process sa DBMF. Samtang uban posibleng ipaubos sa euthanasia. Ganaman day ginatawag na kining Animal Welfare Act. So dapat ato yung kuan importante gyud na ato gini silang tagaag pagtagad para kadtong mga taong responsable sa mga unsang klase nga pag-abuso labi na pag-abot sa mga hayop mapasakaan sila og sumbong. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.